What's the sign? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Mario, ginaingon, pait gining ulitaw ta nga manguyab kay makatilaw lang taog babae kung mo ay mag-una-una nato. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ala, sisipin ning paingon sa tabay. Yay, maligo tingali ni siya. Okay, ari ko ning mangga, mukat-kat ko sa punuan ni mangga. Ug adto na ko siya birahan og long distance sa taas sa punuan sa mangga. Ha! Ang amaw nga Mario ay pagkakita niya nako nga nagpadong na kustapay aron maliko. Midalikat-kat sa punuan sa mangga ay. Tirahan siguro ko ani ay long distance amaw. Bahala ka diyang Mariuha ka. Paabot ko ni mo nga manguyab ka nako no. Pero akad yun manguyab, amaw kang Mariuha ka. Nana, nanglugod na sisipin sa duha niya ka boobs. Nami amang lugod pakita man. Ya. Iyang kipagawas ang duha niya ka boobs. Wow, lami og boobs ba yun priting baruga. Utog kay boobs Hindi, planted kayo. Nisaitan ako, baby. Gani, ako na ipagawas. Mag-start na ko. Ang zipper sa akong purol. Ablihan na ako. Wala. Tulira sa ko. Sipin. Sipin lugod pa. Kinisugod na. Alay. Iyang gikumot. Gikuot. Usa ka kamot na nagkumot siya yung duha ka boobs niya. Mag-usa. Gikuotang iya. Sipin. Kalabi. Sipin ka na. Sipin. Kuoton ko sa bang akong upos. Taibaw ko nga kasta sa manggang Mariuha ka. Kuoton akong ako, bi. Ipakawal na ako kamay nga akong pabitay laing tao. Kini nga akong pubsab. Ipakawal na ako. Hala, time pa. Unsa maning natagak sa ibabaw. Mura magpilit-pilit na sa kong bukton matugpa. Kikiahok. Nagkausa naman ka na ha. Nagnatagak sa kong bukton. Hoy, amaw! Kanaog ko na diha! Ay, nakitaan ko. May hangad siya din nakita niya ako Kapoy ba yan ang style ni mo, Mario, oy? Kanaog diha, oy? Uy, nasakpan ka niya sipin nga imong gilong distance. Ha? Katuman gili ay ka sa social distancing ka ay.
Naligo siya sa tabay? Lagi tayo Ala. Ita Uwawa na ako tayo Mihangad mo siya na ako tayo. Mihangad sa puno sa mangga. Kitaan dyan tayo Ang ako tayo. Kitaan ka niya. Agoy muray gigangat. Uwawa lagi na ako tayo. Oh, di naman yung kayo tantong uwaw, no? Kay dako mo siya ng imo, kipanghambog mo siya ng imo. Basta magsugat lagi mi tayo. Mauwaw na kung magkigharong tanaw niya tayo. Ay, liwat ka sa niya ako. Ako pa ikaw, imo niyang panguyab man. Ha? Kay klaro ka niya nga. Naibog na imo dun. Ay, bahala na tayo. Basta tayo. Mauwag ko tayo. Mauwag ko. Okay, miingong to siya tayo na nga. Natuan ko na ugdagan ang iyang bukton sa akong oil. Ay, bahala siya pangaturo eh. Ha? Oo, bahala lang magtututo siya ko. Panguyabin ko na siya. Panguyaban yun? Oo. Kay karon nga nakakita niya siya sa imo, no, dong. Ha? Nga, nakasiguro ko nga, anya, magsige na siya. Kwan, kayang huna-huna nimo, nya. Kaha tayo? Oo, lagi. Pero, doon na naman ko na siya uyab tayo. Sisi mo. Yan ang taxi nga atong sakyan ay. Mihuno ng taxi tao na ning lodge ay. Tada day, naog na taday. Daon niya. Sige lang tag-check-in, ani. Unya, di ko matagbaw ni mo kay dali kay kang magkausan. Oo. Mao na ipagkaing nun day. Nga mahal man kahit ikaw. Mao na dali na kay ko magkausan tao na. Hindi ko ano to. Sex na to. Tada. Ano, kagawason naging ako day. Da, uy. Tapos taxi. Kapoy ni mo. Tapos taxi. Tada na yun. Sibuk pa ngayang ko anday ang ligngit niya day tibuk pa kay day. Anak, maayo. Nindot ni makaging anak nino kay tibuk pa kayo. Ay, kapag sa imo, Pi. Yun na day. Kana day kana. Hapyo. Unsa man yung basa? Unsa niya ay? Wala day. Stiha gid nimo ipawag kay giayon nimo ay. Makalagot gid kay gihapyod ra gani gigawasan na ka. Kuwag gid nimo ilami si Moha ka oy. Disipin. Pata, wapagay ko mag-aws. Sige na ba? Uy. Hindi na madali eh. Sa? Tanawa ko na. May tanaw na sa kong lubot. Tanawa. Pagkaina. May tikok ko. Bayan ang imo. Iduko naman. Uy. Gay ayo. Magbuwag ta, uy. Magbuwag ta si mo. Disipin. Mao ba disipin? Di ka matagbaw kung mag-sex mo sa imong uyab nga sisi mo? Unya nga naman na, uy. Dali kay magkausang tawhana, uy. Wapagani ko. Misuka na ding iya, ha? Unya, kahuman na ba? Mamatay dayon. Mutiko ko dayon. Uy, kapait anak buwagi na, uy. Ako na bitang gibuwagan. Mangita ko glain day, uy. O, doon ako'y naibgan day. Pero da, uy, di lang makamaong manguyab, uy. Sigihan ako niyag pamuso. Kisa mo na tawa na day, uy.
Si Mario. Unsa? Si Mario? Namuso man sada siya nako, day. Super baka dako ang gidakon sa iya, day. Doy, dako. Gusto kong mauyab na siya, day. Naibog lagi ko anang Mario. Ha? Usa? Pagtuon ko sa payag-payag nila ni Sipin sa ibabaw? Ay, oo, lagi bay. Patuon ka sa payag ni ng Kristiya. Kay doon ako na babae nga gusto makikila-ila ni mo. Oh, unsa? Hindi ay, mauwa ko eh. Suod ba kayo na silang Sipin? Ay, atua lang lagi. Sige na bay. Aron makatilaw na kaglangit. Sungkoy, naya ni mo eh. Pito eh. Uwam tabay eh. Ay, sige. At tuon ako na sa Tisya. Bahala na niya eh. Uy, wala. Disipin. Ikaw naning niasod sa payak lagi. Uy, kanipis ko na sinina nga imong gisulob. Nya, wala. Okay, bro, panti. Nahibaw ko naibog ka na ako, Mario. Oh, Pin. Og parehas ta. Naibog sab ko nimo. Imo mo, gigakusog yagan. Mario. Kuro ka mo. Excellent, Ibaw ka nga. Naibog. Naibog ka na ako, ha? Mangita ka. Dali na dayon. Wala ko gipahita. Dako og taam. Makatilaw na gid ko personal lagi nga anim. Ako bago mo time ni mo. Yakan ko nag-imop eh. Diba? Ipusing sa nako ha. Kasi sa kanto nga Kahot. Nakatilaw na gid kog langit nga dili long distance. Tagbawan ako si Pinoy. Hasta siya tagbawasan ako kay dugay man ko nagawasan sa akong gana. Mao sa iyang gusto. Human sa tabo namo, nagkauyab ning duha. Nakauyab na gyud ko. Bago ka kasama ang kaagi ni Mario, dinining tulumanon. What's the style? Nakauyab na gyud style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.